Alright, good morning, good afternoon. So nataks dagat karon maligo ta. Alam ko ikuha nga foam kay sudlan na siya og ice. Uy namli mga kuno. Mga maha. Nani diri sa may sabang or uno proper. Kaya ko ingon nga naglisod ba gaano magpud siya. So nandito ang beach. So namaligo mi now today. Ha? Kamay-ramay na ako guys. Kami yung klase sa mga probinsya ba nga lang kumano, celebrate ano yung mga salin-salin ligo na nagdagat Vlog na kita? oo Vlog naman kaya kang subscribe. shout out oo na mga sudan mga salin-salin ba product ng job Ano na rin mo, kisak-sak guys. mga piping ay hindi nga pa ang bata oh picture be No, actually. picture nakigupdun Salamat. Ano yung bulbo? Lala! Salamat. Salamat kami, Lala. Salamat mga white tubig. Please. Ayaw gagal? No! Tawag ka dito ba? Tawag ka dito. John! vlog ka gabi? vlog gabi ka? yes? itong pagamayan No! Listen, dito. Matudlo ba? Dito wala doon na. dali Matudlo ba? nag-video na dali gabi? nag-play naman lagi ni oh vlog na vlog No! No! ano ba be? ano ba? No! Di hari tata. Ato bang ba? Ato bang? Ato bang dito? Yan na ba? Sino na ako? Na No! Ano? Kuno no. Sige, ikaw. No, tito! No! Dito ipadong. No! Paingon dito. No! Ano ikaw sige. No! Puro makano ay. No! nag-play na. What is he singing? No! Turn. Mama? Okay na. No, tita! No, tita! Sige na lagi. No, tita! No! Sige na. No, tita! Awan ako na dito. No! Balik na.
Makita na bang ilong? Hi everyone! Hi, Kala. Hi everyone! Oh, kita mo sa vlog sa ni Caitlyn, oh, nag-take over vlog. Take over vlog. Nauwaw na, nauwaw siya, nauwaw. Nice ba, be? Nice ba? Nice! Nice! Grabe, nice! Hindi, nauwaw siya, nauwaw. I mean it.